Higala. Mayong gabi. Siya gabi. Mayong gabi diri dapita, mayong gabi. Mayong gabi Okay, salamat kayo migdako nga nakabisita gid mi diri sa inyong dapit. Okay, madungog ra? Mura magbungol ko. Okay. So, lipay ko mga kaigsonan, mga kahigalaan nga nakabisita ko diri kay isang tuod layo amo gusto pug ko nga moanhi diri labi na daghan kog mga kini salabok dugo diri, no? Halos-halos mga subanan. Kita may subanan diri be? Oh, tiba le, no? Daghan gid ta mga subanan. Okay no, maayo kay mga sinubanan ng mga bata. So ako, agamao subanan, ang ginao na mga subanan. Muli ako, amot, piyar bagidagway ko ni subano. So nini nga kagabion, mga minahal ako nga mga kahigalaan, mga katribo, mga kadugo, subanan. Nindot kayo kay nakabisita ta diri. Unya natay pagatunan, no? Grabe, kanindot kayo ning ato karon nga pagatunan. Pagpuyo ra gumuna, maminaw mo dili. Balik ra gani ko banggon. Lantan ka lang. Nindot kayo nini nga kagabion mga kaigsonan kay ato nga pagahisgutan labi na sa akong mga kanang kadugo, no, katribo nga ang Ginoo anda mo pasaylo. Mga higala, kita andam ba puta mo pasaylo sa atong nga kaugalingon? Andam. No, salamat kayo kay andam man pud ta pasaylo sa atong nga kaugalingon. Nindot kay ning tawo bitaw nga mapasayloon. Kay nga naman, unya saya aga pagkatulog, wa gyud gubot sa iyang huna-huna. Pero gani kung doon natay kasamok, doon natay kaaway, then dili ta kabalo pasaylo sa atong kaugalingon, sa atong nasad-an. Nara ka na. Ini katulog na to, grabe. Di ta mahimutang. Di ba kasulay mo ana? O, doon na mo yung mga kasilo. Kung doon na mo yung mga kaaway, mga igsoon, magpasayloan na yun ta, no? Kami usab, sa ngalan sa Iglesia Adventista, nangayo gyapon mi ninyo og katahuran tungod kay basin unya og nabisi mong samot agi sa among nga programa, pero lipay kay mi mga kaigsunan nga gihatagan gyud ninyo og higayon ang pag-anhi diri sa maong seminar, no? Okay. Dili nga kagabion mga kaigsunan. Kinsa may nakahinumdum sa panahon ni Noah. Okay? Kinsa nakahinumdum sa panahon ni Noah? Wa mo kahinumdum sa panahon ni Noah. Unsa man ang nahitabo sa panahon ni Noe sa unang panahon? Barko raman to. Di ba sa panahon ni Noe, sa panahon ni Noah, adunay panghitabo. Pila ka gabi si Noah, pila ka tuig nagpangwali si Noah. Apan niabot ang takna mga kahigalaan, ginaabot na gyud ang unsa may nahitabo nitong panahon na. Okay? Natingala ang mga tao mga kaigsunan. Pila ka tuig si Noah gawali sa mga tao. Pangaparinti mga kaigalaan, mga katribo, sakay na mo sa maong barko. Sakay na mo sa maong arka. Unsa man ang ilang gipangbuhat natong panahon na. Wa gyud sila gibuhat mga kaigalaan. Gani nakita nila ang mga mananap nisulod na sa maong arka. Higala igsoon atong pumalandungan sa panahon ni Noah. Daghan sa mga tao nga gusto mosakay sa maong arka. Pero unsa man ang nahitabo? Nakasakay ba sila? Kinsa man ang naluwas ni atong panahon na? Halantawa ang mga mananap nanulod na sa arka kay ang lunop nagpadulong na og niya nang patabua mga kaigsunan. Ang mga tao nanikamot na tinguha sa pagsakay sa maong arka. Pero ang arka nasirado na gyud mga kaigsunan. Ang naluwas only pamilya ra gyud ni Noe. Makong mga katribo, kadugo, diri mga subanan. Gusto ko nga kita tanan mga katribo makasakay sa maong arka, makaadto sa langit nga atong gihanduraw kaganiha. Amen. Salinan mo mga kaigsunan, ang langit nga gisgutan kaganiha. Lon kalipay na ang ato nga maangkon, unya wa nay kasakit, puros na paglipay-lipay dito mga kaigsunan. Diri sa yuta atong hinumduman.
Kita tanan diri lumalabay ra kita way magdugay ni kalibutan na. 80 90 ang edad padulong ra gyapon mamatay mga kaigsonan. Atong hinumduman nga adunay saad ang Ginoo nga mao ang langit nga wa na joy katapusan. Kinabuhi mga kaigsonan ato nga matagamtaman unya inigbalik sa atong Ginoo. Og diini nga kagabion mga kaigsonan. Ang Ginoo andam ba siya mo pasaylo sa atong mga sala? Okay? Mupasaylo ba ang Ginoo sa tanang pagpakasala? Ang Ginoo mga kaigsonan mupasaylo ba sa ato nga mga sala? Kung atong isugid ang ato nga mga sala ngadto kaniya. Okay. Ang Ginoo mga kaigsonan nag-ingon sa unang sa Isaias 1 versikulo 18. Okay, ato dunganan pagbasa. Okay? Umari kamo karon. O usahan ta paghusay. Nag-ingon si Jehova, bisan pa ang inyo mga sala mapula, sila pagapution ingon sa nibe. Bisan pa sila lubos mapula, sila mahimong sama sa maputing balahimos sa karnero mga kaigsonan. O bisan unsa man kadagko ang ato mga sakit sa may way sala dire. Paliag ko sa kamot kitsa way sala. Ay, na ako rin mga way sala dire. Atong hinumduman nga ang atong sala nagikan pa sa panahon sa atong mga kaginikanan. Panahon pa ni Adan og Niba, aduna natay mga sala nga ato nga nabalod. Ang ikaduha nato nga panguto na kinsa may dunay mga sala dire. Ako. Parehas na. Kita tanan magkasasala. Ako daghan pa kog sala, kita tanan aduna tay mga sala mga kaigsunan. Pero unsa ang saad sa Ginoo? Umari kamo kanako, moduol ta ngadto sa Ginoo. Unsay atong buhaton? Usahan ta paghusay. Mga kaigsunan, usahan ta paghusay. Nag-ingon si Jehova, bisan unsa ka pulang ato nga mga sala, papution sa Ginoo. Salinan mo na mga kaigsunan. Kinsa may tao diri nga makapasaylo largo sa ato mga sala. Gani mga kaigsunan, doon na tayo mga kaaway, doon na tayo kasilo sa ato isig katao. Pila pa kaadlaw mga kaigsunan, usa mawala sa atong kasing-kasing ang kasakit na ito mga kaigsunan. Pero ang Ginoo, papution niya largo mga kaigsunan. Pagkalindot kay sa mausaad sa Ginoo, diini nga kagabion mga kaigsunan. Okay. Matthew 12 versikulo 31 ug 33. Okay, unsay giingon? Unsa man di ay ang sala nga dili mapasaylo. Okay? Sa mga subanan, andon man lang aksen. Ako sabay. Sabay sala. Sa kwarto man na, no? Okay, unsay subanan sa sala? Okay. Sayop. Ha? Sayop. Sayop? Aksen. Okay, kung sa Monday ang sala nga dili mapasaylo, okay? So, atong lantawon mga kaigsunan, mga batad subanan, na naaday tay, sala nga atong hinumduman, nga dili ta mapasaylo, unsa man ang klasiya sa sala, nga nang dili man siya mapasaylo. Okay? Nawala? Ang Matthew 12, versikulo 31 ngadto sa 32, pusa sultihan ko kamo nga ang mga tawo pagkasayloon sa ilang tanang pagpakasala o pagpasipala apan ang pasipala batok sa espiritu dili gayud mapasaylo. Atong hinumduman mga kaigsunan, unsa man din sala aning batok sa espiritu? Kanong dili man din siya mapasaylo? Unsa man ni mga klase-klasehang mga sala? No, nganong daw na man ay mga sala nga dili mapasaylo? Kaya nasayot ka nga anda man mapasaylo ang Ginoo. Nganong do na may mga sala nga dili mapasaylo sa Ginoo? Okay, mga bata, ako punuhan yun kay kini maminaw ta kay para gyapon ni sa ato nga kaluwasan mga kaigsunan, no? Kinsa may gusto maluwas? Ako. Atong hinumduman, walay relihiyon makaluwas tinuod. Walay relihiyon makaluwas kundi ang atong pagtuo sa Ginoo. Ang atong pagtuo pagbuhat ngadto sa ato nga Ginoo mga kaigsunan. Kinsa may muluwas ato, relihiyon o ang Ginoo? Ginoo. Ang Ginoo mga kaigsunan. Busa kining amo adre dili tuyo na mo nga amo mong danihon pasulod kun dili amo pagsaysay lang kaninyo kung unsa ang amo usab na hibaluan sumala sa balaan ni kasulatan. Sumala sa Biblia mga kaigsunan kay mao gina ang amo nga dala. Wala may nagdala diri og phone na mo nga idea. No? Kung dili kining pinasikat ra gyapon sa balaan nga kasulatan. Atong lantawon mga kaigsunan, unsa man ning sala nga dili mapasaylo, unsa man ding
iya sa espiritu mga kaigsunan. Ngayon dili man ta mapasaylo. Okay? Matthew 12 versikulo 32. Okay. O bisan kinsa nga magasultig batok sa anak sa tao, siya mapasaylo. Apan bisan kinsa nga makigsulti batok sa espiritu santo, dili gayud siya mapasaylo, dili gayud siya pasayloon. Bisan ni ining panahona karon o ni adtong kapanahunan nga alabuton mga kaigsunan. Atong lantawon unsa man ni kinaiya sa espiritu. Ngano makahimo man puta sa pagpakasala ni ana? Ngano makabuhat man ta og sala sa espiritu mga kaigsunan? Juan 16 versikulo 7. Unsa man ay ang buhat sa Espiritu Santo ara atong mailan. Ngano nakahimo man ta sa pagpakasala ni ana? Unsa man ni iyang buhat? Unsa man ni iyang kinaiya? Aron ato usab kining masayran. Okay. Juan 16 versikulo 17. Ngani suginlan ko kamo sa tinuod nga maayo alang kaninyo nga mupahawa ako. Kay kun dili ako mupahawa, ang manalaban dili mo na kaninyo, apan kun mupahawa ako, siya akong ipadala. So, mga kaigsunan, mandot kayo ang saad sa Ginoo. Sa versikulo 8 sa Juan 16, inig-abot na niya iyang pailhon ang kalibutan mahitungod sa sala ug sa pagkamatarong ug sa hukom mga kaigsunan. Mauunya ni ang ato nga dangatan. Sa Juan 16 versikulo 13, inig-abot sa espiritu sa kamatuoran, kini siya mao ang magtultol kaninyo ngadto sa tibuok nga kamatuoran, kay siya dili magasulti sa iyang kinaugalingong pagbulutan. Hinunoa ang iyang madungog, mao ang iyang igasulti, ug ang mga butang nga umalabot iyang iga tug-an kaninyo. Atong lantawon mga kaigsunan, kung unsa kini mga kinaiyaha. No, aniya ang bunga sa Espiritu Santo mga kaigsunan. Una, manlalaban mga kaigsunan. Kinsa man ato nga manlalaban? Ang Ginoo mga kaigsunan. Okay, timanin ninyo basin unya gabi doon na po'y quiz ato ni timanan kay aron makakuha ta, no? Ikaduha, iyang pailhon ang kalibutan mahitungod sa sala mga kaigsunan. Ikatulo, pailhon usab niya ang kalibutan sa pagkamatarong ug sa hukom. Okay. Ikaapat mga kaigsunan, magatultol ngadto sa tibuok nga kamatuoran. Ikalima, magatug-an sa butang umalabot. Ikaunom, magagiya sa tao aron sa pagdawat sa kamatuoran. Ang ikapito, magagiya sa tao unsay agayon buhaton aron maluwas. Sa ikawalo, magasugyot sa tao sa pagdawat sa santos nga bautismo mga kaigsunan. Okay. Unsa man ang tibuok nga kamatuoran nga itug-an kanato sa Espiritu Santo. Mo ni ang tibuok nga kamatuoran mga kaigsunan. Okay. Sa Juan 14 versikulo 6, si Jesus pitubag kaniya, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaadto sa amahan gawas kun pinaagi kanako. Mga higala, mga katat subanan, ang Ginoo pitug-an gid siya kung kinsa ang dalan. Kinsa may wala kailan ni Ginoong Hesus. Nakailag yun na tanan, no? Mga kaigsunan, si Ginoong Hesus di ay mo ang dalan ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Siya ang dalan, siya pagyud ang kamatuoran ug ang kinabuhi mga kaigsunan. Di ta makaadto sa atong amahan kundili pinaagi kang Ginoong Hesus mga kaigsunan. Mo agi gyud ta sa iyaha. Okay? Juan 17:17. Sige ingon diha. Balaan na sila pinaagi sa kamatuoran. Ang imong pulong mao ang kamatuoran. Wa gyud lain kamatuoran mga kaigsunan, kundili ang pulong ra gyud sa Ginoo mga kaigsunan. Salmo 119 verse 142. Okay, ang imo nga pagkamatarong mao ang pagkamatarong nga walay katapusan. O ang imong kasuguan mao ang kamatuoran. Bisan day mga kaigsunan, ang kasuguan sa Ginoo
mausab ang kamatuoran. Okay. Ania ang tibuok nga kamatuoran mga kaigsunan. Okay, una. Kinsa ang kamatuoran mga kaigsunan? Si Jesus, si Jesus mao ang kamatuoran. Ikaduha, ang iyang pulong o kining Biblia mga kaigsunan mao kana ang kamatuoran. O ang ikatulo, ang napulo kasugo mao usab ang kamatuoran. Nga nakaingon man ta mga kaigsunan nga ang napulo kasugo apil sa kamatuoran. Okay, ang kasuguan sa Ginoo mga kaigsunan diha nato mabati nga mao gid ang kamatuoran. Kay kun wala ang sugo mga kaigsunan, mao ra gyapon ang ato nga kinabuhi. Wala ra gyapoy kapuslanan mga kaigsunan. Nga naman ang kasuguan sa Ginoo nag-ingon mga kabataan. Exodo 20 bersikulo 12. Usa giingon, tahuron mo ang imong inahan ug amahan aron mutaas ang imong kinabuhi diri sa yuta. Kung walay sugo sa Ginoo mga kaigsunan, ganahan ba mo nga inyong anak dili mo tahod ninyo? Dili. Busa ang sugo sa Ginoo nagpadayon ra gyud gihapon siya mga kaigsunan ug mao kana ang kamatuoran sumala sa balaan nga kasulatan. 2 Tesalonica 2 bersikulo 8. Kung dili nato sundon ang kamatuoran nga gitudlo sa Espiritu Santo, unsa man di ay ang ato nga dangatan. Okay, doon na po tayo dangatan. Okay, 2 Tesalonica 2:8 sa giingon niya. Unya og galing ang masupilon gapadayag na. O pagapatyon kini sa Ginoong Hesus pinaagi sa ginhawa sa iyang baba o pagalaglagon kini pinaagi sa pagpadayag sa iyang pag-abot. Luoy kay mga kaigsunan ang usa ka tawo kung kuhaan na siya og ginhawa. Kung ang tao kuha na ginawa mga kaigsunan, unsa man na siya? Patay. Okay. Ang tao mga kaigsunan nga masupilon, inigbalik sa Ginoo, inigpadayag na niya, diha na niya balusan mga kaigsunan kung unsa ang ato nga kinaiya, kung unsa ang ato nga mga buhat mga kaigsunan. Okay. 2 Tesalonica 2:10. O pagaubanan sa tanang dautan nga paglimbong alang kanila nga pagalaglagon tungod kay sila na nagdumili man sa paghigugma sa kamatuoran aron mga luwas punta sila mga kaigsunan. Ang Ginoo gusto siya nga kitang tanan unya makadangat sa katapusan. Gusto siya nga kitang tanan mga luwas mga kaigsunan. Pero unsa man ang tao mga kaigsunan, inikadungog na sa mensahe sa Ginoo. Di na nila sundon. Mga kaigsunan, ang Ginoo gusto siya nga maluwas tang tanan. Yes, kita pong tanan gusto magid punta maluwas, di ba kuya? Kita tanan, wa man gid pwede nangandoy nato nga malaglag. Di ba? Why nangandoy nato nga masunog sa kalayo sa impierno? Kita tanan nangandoy taog kaluwasan. Di ba? Why nangandoy diri og impierno? Kita tanan naghandong ta nga unya inigbalik sa Ginoo, madala ta didto sa langit mga kaigsunan. So, okay. Kay gusto man ang Ginoo nga kitang tanan mga luwas. 2 Tesalonica 2 bersikulo 11. Tungod niini ang Dios magapadala kanila og gahom sa pakig hisalaag aron sila managpanuo sa bakak. Maayo kayo ang kaaway mga kaigsunan. Kay daghan pud siya og buhaton aron ang katawhan sa Ginoo mahisalaag. Magtudlo pud siya og bakak nga wala sa Biblia. Ha? Magtudlo pud siya og mga sukwahi sa Biblia. Magama po siyang iyaha nga pagbulutan mga kaigsunan. Sumala pa sa Mateo 24:24. Gabi sana mga pinili sa Ginoo, mahimo pang danihon sa kaaway mga kaigsunan. Tiaw ni muna. No? So di ta gusto nga maapil ni anang danihon sa kaaway. Hebrew 1:10 bersikulo 26. Kung atong padayonon ang pagpagkasala tapos nato nasayran ang kamatuoran. Unsa may ato nga dangatan mga kaigsunan. Okay. Moni. Hebrew 10 bersikulo 26. Kay kon kita magapadayon sa pagpadayon sa tinuyo nga pagpagkasala, tapos nato madawat ang kaibalos sa kamatuoran. Mga kaigsunan, wala na'y naibilin nga halad iniyaw tungod sa ato nga mga sala. Doon na pa ba'y magpakapatao diri sa kalibutan magpakamatay aron matubos ang ato nga mga sala? Wala na mga kaigsunan. Inigbalik sa Ginoo, hukpa na ang matarong, hukpa na ang dautan mga kaigsunan. Unya inigbalik sa Ginoo. Wa nay mo balik diri sa kalibutan nga magpalansang pa dito sa cross aron nga luwason ta mga kaigsunan. Kundili nagpadala na sa mensahe kanato tanan
aron nga magbag-o ta sa ato nga kinabuhi kay wa nay magpakabatay diri sa kalibutan mga kaigsunan aron pagugas sa ato mga sala kaya hayara pod nato daghan na kay tambag ang Ginoo nga magbag-o ta sa ato nga kaugalingon unya dili pa ta mag-usab mga kaigsunan. Okay, Hebrew 10 versikulo 27. Okay, kung dili ang usa na lamang ka makalilisang mao ni ang mahitabo mga kaigsunan. Atong hinumduman gani memorize nagoy kanyo nga teksto 1:3 versikulo 16 kung kinsay nakahinumdom kay gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak diri sa kalibutan. Sa giingon diha kay gibugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan tungod ni ana iyang gipadala ang iyang bugtong anak aron nga ang tanang mosalig kaniya dili malaglag kun dili makabaton og kinabuhi nga dayon mga kaigsunan. Ang Hebrewanon 2:10 versikulo 27. Kung dili ang usa na lamang ka makalilisa nga pag-abot og hukom og kabangis sa kalayo nga magaut-ut sa mga kaaway. Mga kaigsunan, inigbalik sa Ginoo. Hinumduman mo sa panahon ni Noe kaya sa pagsilot niya sa mga tao mga kaigsunan unsa man nga pamaagi pinaagi sa tubig. Niadtong panahon na mga kaigsunan daghan kay mga tao nga matay nadtong panahon na ug ang naluwas pamilya ra in tawo ni Noe. Pamilya ra itaw ni ato ni siyang hinumduman kay kami diri umalagi ra pud mi diri. Ako ato miagi mga bulan sa lahi pug nga mga district pero doon na ra gyapon mahabilin diri mga kaigsunan. Okay. So ato kani karon mga kaigsunan warning ni siya sa ato nga kinabuhi. Gipahinumduman da gikan sa panahon ni Noe, panahon ni Lot. Kinsa man ana nga buhi sa panahon ni Noe, pamilya ra in taon niya. Nahurot sila og kalulmos. Nahurot og kamatay ang mga tao. Og sa panahon usab ni Lot, gipasidan-an gyapon ang mga tao dito kay dito sa panahon ni Lot. Ang trabaho sa mga tao, magsigira gyapon og bugal-bugal ang mga trabaho sa mga tao, nagmininyuay ra gyapon, isig ka lalaki, isig ka babae mga kaigsunan. Og niadtong panahon na gipasidan-an sa Ginoo. Gani mga kaigsunan, atong lantawon ang pamilya ni Lot, ang iyang asawa na apil pa gyud in taon. Di ba? Kinsa may kahibalo sa istorya ni Lot? Ang iyang asawa na apil pagyud kay Mukasin. Na sakit kayo sa nato lang taon mga kaigsunan kung sa ato nga pamilya tunay dili nato maapil og kaluwas. Di ba? Ako sa ako ang pamilya usab kung gani moabot ang pagbalik sa Ginoo para sa kwa kung dili maapil ang akong amahan grabe mga kaigsunan bugat kay na sa ako nga kasing-kasing kay pamilya gud ako. Samot na ning ako nga mga katribo kay sa labok tugo man ta. No? So para sa mga kay gani karon atong hinumduman kita mga subanan. Ang uban ilang ikaulaw ang ato nga tribo. Ako di nako ikaulaw. Dito sa Tungawan bago ra pud ko dito atong miagi nga mga bulan atong Nobyembre dito nakagama ta og church dito mga subanan. No gigaman lang to na mo itong subanen tribe dito. Nga simbahan pagkanindot kay kita mga subanan dai don magyod ag simbahan. No wala man gitay simbahan. Di ba? So, dito among giplanuhan, gani natukuran to dito og kining simbahan. So, muni siya mga kaigsunan, nga unya dai inigbalik sa Ginoo, dili na tubig yan doon. Kun dili kalayo na gyud Episo 4 versikulo 30. Unsaon man nato pagtagad ang espiritu, no? Episo 4 versikulo 30. Ug ayaw ninyo pagsakita ang espiritu sa Dios. Espiritu Santo sa Dios ni kinsa gika timbrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos mga kaigsunan. Okay, Hebrew 10 versikulo 37 ug 38. Kung ikaw musibog gikan sa pagdawat sa kamaturan unsa may mahitabo mga kaigsunan. Pinanglitan karon nakahibalo naman ta kung unsa ang maayo ug unsa ang dapat unsay angay nato nga pagabuhaton unsay dili nato angay nga pagabuhaton. Tapos na to, kana masayran mga kaigsunan, kung unsay angay na to nga pagabuhaton. Unya, dili na to buhaton. Kay musibog yun ta mga kaigsunan. Unsa man di ay ang mahitabo, no? Ano na po di ay mahitabo. Hebrew 10, versikulo 37 o 38. Tanawa mga kaigsunan. Kung atong lang taon ang ato nga panahon. Gikan sa unang panahon hangtod sa kapanahonan nato karon mga kaigsunan. Dako kayo og kausaban mga kaigsunan. Gikan sa unang panahon og sa panahon to karon. Kay sulod na lamang sa jutayng panahon ang usa nga taliabot pag-aabot na og dili magalangan. Apan ang akong tao nga matarong maga kinabuhi pinagi sa pagtuo. Og kon siya musibog man og galing
kaniya mga kaigsunan walay kalipay ang ako nga kalag. Mga kaigsunan kinsa may gahandom nga makaadtog langit. Paligog ta sa kamot. Kita tanan gusto ta mga kaigsunan. Ang ato nga panahon atong hinumduman nga jutay na lang jud kay mga kaigsunan. Gani taliabot. Kita may maglangan-langan pa diri. Di na ta maglangan-langan mga kaigsunan kay ang ato nga panahon hapit na gid moabot mga kaigsunan. Unya dili na to isibog ang ato nga pagtuo kay ang Ginoo mga kaigsunan dili malipay nato kun atong isibog ang ato nga mga pagtuo. Karon na sayo data kung unsay maayo unsay dili. Nakabalo na ta mga kaigsunan kung unsa ang kamatuoran sumala sa balaan nga kasulatan. Unya musibog pa ta sa ato nga pagtuo mga kaigsunan, musugot bug sa dili ang Ginoo walay kalipay nga ni kanato. Mo ginay tinuod sumala sa balaan nga kasulatan mga kaigsunan. Okay. So Hebreos 6 bersikulo 39. Apan dili kita uban sa mga magapanibog o ginalaglag ko dili sa mga may pagtuo o managpa kaangkon sa ilang kalag mga kaigsunan. Tanawa. Kita man timbangan. Maunya na ang ato nga dangatan mga kaigsunan. Kung unsa ang imong sala dagko gagmay timbangon mga kaigsunan. Kung ang ngayon bata nga maka adto dito sa langit pero doon na tayo pagpili mga kaigsunan. Si Josue nagpili mga kaigsunan, okay? Unsa man ang tambag alang kanato sa Espiritu Santo mga kaigsunan. Doon na tayo pagpili, no? Hey, Josue 24 versikulo 15 mga kaigsunan. Ato la taon, doon na tayo pagpili, no? Kung daw-dautan kaninyo ang pag-alagad kang Jehova, magpili ka mo nining adlaw kung kinsa ang inyong alagaron. Kung ang mga Diyos ba nga gialagaran sa inyong mga amahan dito sa unahan sa suba, kung ang mga Diyos ba nga sa mga Amorihanon kang kinsang yuta inyong gipuy-an, apan alang kanako og sa akong panimalay, kami mag-alagad kang Jehova. Mga kaigsunan atong pamalandungon ang pagpili usab ni Josue. Si Josue mga kaigsunan, ningon siya asa man ka karon mag-alagad. Diha ba ka sa Diyos kaniya sa kabatuhan, Diyos sa kasapaan, Diyos sa kakahuyan. Si Josue mga kaigsunan kauban sa panimalay, moalagad jud sa Ginoo. Lantawa mga kaigsunan. Kinsa man ang yuta karon nga inyong gipuy-an? Kang Jehova, salamat. Sa Ginoo mga kaigsunan. Unya asa man ta mo alagad? Asa man ta mo alagad? Tagya sa yuta? O asa man mga kaigsunan? Sa Ginoo gyud mga kaigsunan ang tagya sa yuta kay siya gyud nagbuhat diini mga kaigsunan. Doon na tay pagpili, no? Okay. Mga kaigsunan diini nga kagabion. Atong hinumduman nga aduna tay Kristo nga nagpakamatay diri sa kalibutan aron sa pagtubos sa ato nga mga sala. Mga higala diini nga kagabion. Kinsa may andam nga mosunod sa Ginoo. Okay, daghan kita. Mga kaigsunan. Kinsa may nakatambong sukad atong pilmirong gabi dire hangtod karon. Isag sa kamot. Daghan no. Salamat kayo naniagid mo. Og diini nga kagabion mga kaigsunan, niya nato ang ato nga mga desisyon. Si Ginoong Hesus nagahuwag kanato. Juan 11 bersikulo 26 unsay gingon niya? Ang buot nga moalagad kanako musunod kanako mga kaigsunan. Mo ginaingon sa Ginoo, di nato malari. Kaya kung buot ta nga musunod kaniya, buot ta mga kaigsunan nga moalagad kaniya, unsa may angay nato gato nga pagabuhaton. Okay. Marcos 16 bersikulo 15 mga kaigsunan. Og dire sa 16 sa bersikulo 15 giingon, nga kini maayong balita igawalin niyo sa tibuok kalibutan. Musugot pug sa dili mga kaigsunan, kini Tagaytay apel ni sa tibuok kalibutan dili. Apel busa naabot ang mensahe sa Dios diri sa inyong panimalay. Salamat kita na mga kaigsunan. Kay gani dito sa among bukid sa una, dito sindagan, lipay na kay may kung dunay maabot ng mensahe. Gani na mga panahon na wa gyud itaw inaabot ka mensahe dito. May gani naka-eskwela po ko diri sa sindagan mga kaigsunan, nalipay ko kay nakadungog ko og mensahe. Pero diri sa inyo mga kaigsunan, pasalamat na kay doon na gyud niangat diri bisag nagkalapok-lapok nito mga pipila ka mga gabi.
gaulan-ulan nagkaligid-ligid ang mga mensahero, mga kaigsunan. So, niini nga kagabion atong pamalandungon, mga kaigsunan. Ang sulat sa Marcos 16:16. Ang mutuo og magpabautismo maluwas. Apan ang dili mutuo hukman sa silot. Wala tayo pagpili, no? Asa man ta karon? Mga kaigsunan. Ang lunod sa dagat, no? Correct. Gi tunlob sa tubig ug mausab na ang ato nga pagabuhaton. Kay mao kana ang awhag sa Ginoo nato, mga kaigsunan. Nga pinaagi sa pagtuo nato sa mga bunyag o bautismo. Usara na sila sa labok ra ilan, no? Usara na sila ang bunyag ug ang bautismo, mga kaigsunan. Unya kun mutuo ta niya na, mga kaigsunan, maluwas apan ang dili mutuo hukman sa silot. Kinsa may gusto nga magpabunyag, mga kaigsunan? Kinsa gusto magpabunyag? Kinsa gusto silutan? Gusto silutan?